Muabot sa 13.3 milyones pesos ang ibiling danyos ni Bagyong Odette sa natad sa agrikultura sa Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Femery Dumabo. Sa inisyal na assessment sa Talisay City Agriculture, mabot sa 10.3 milyones pesos ang danyo sa nagusbat nga umahan sa mga kahumayan ug kamaisan ug ubang pananom sa Dakbayan. Samtang kapin sa 3 milyones pesos ang gibinaba ng danyos usab sa mga nangamatay nga mga hayupan. Ang data giduso na sa City Agriculture sa Provincial o Regional Office alang sa posibleng tabang. Samtang atol na sa pag-assess sa mga kawani, gidungan na usab nila ang pagtambal sa mga hayupang nangasakit tungod sa panahon. Una na nga nakapanghatag og mga seedlings ang City Agriculture Officer sa duha ka bukirang barangay sa Dakbayan aron inanay nang makabangon gikan sa pagkalukapa sa bagyo. Dito sa Manipis, ma'am, Kampinsa, nga kuan nay daghano naidako kay naamang kay isulti dito nga mga napildi sila mga 30,000 kay hapit na kuan ta mahapit na mamunga unta ana. Samtang lakip sa nagusbat ang Talisay City Hall Garden, apan dako kining natabang ilabi na sa pag-apod-apod og tubig sa kabarangayan. Duha na kasimana nga tuyuan sa mga barangay bisan pribado ang garden, dinaduna kini patubig nga deep well. Gituyo kini sa pagpahimo sa sayoning tuiga alang sa garden. Dako kay naapektuhan kita pag-ayo sa bagyo, ma'am. Pero ang nakanindot lang sad kay natay tubig nga nakasupply pud sa mga barangay, ma'am. Mao ra ginaamong natabang ngon diri. Nya la pa may kuan, ma'am, na among mga sobra day nga naman ni mga tanom diri nga mga existing nga kuan seedlings amo lang ipanghatag dito sa barangay gahapon gasugod mi gahapon ipanghatag. Uban ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.